Maayong gabi sa tanang mga kaigsuonan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa pulong sa Ginoo sa hamubo nga pamaagi. If you have your Bibles with you, please turn to Matthew chapter 4, verse 1 hangtod sa verse 11. Mao kini ang account sa pagtintal ni Satanas kang Hesus sa tulo ka higayon. Ang giingon dinhi, unya gidala si Hesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi ug unya gigutom siya ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem ug sa ang balaang syudad ug gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, anak ka man kaha sa Dios. Ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa tibuok kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug musimba kanako. Mitubag si Jesus, pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now atong makita mga kaigsuonan nga katulo gayon kahigayon nga gitintal ni Satanas si Jesus aron siya makasala batok sa Dios. Unsa may pasabot niini nga si Satanas dili gyud ay basta-bastang musurrender. Porsigido siya. Napakyas man siya sa unang pagtintal niya kang Jesus, aduna na usab siya ay ikaduhang pagtintal. Napakyas, mitintal na usab siya sa katulo ka higayon mga kaigsuonan. Ang buti pasabot, dili gyud basta-bastang musurrender si Satanas. Busa kung nagmadaugon ka batok sa pagtintal ni Satanas karong adlaw, ayaw pag-relax. Gumikan kay makalaom gayud ikaw igsuon nga sa sunod adlaw, sa sunod nga higayon, mutintal na usab si Satanas, maningkamot na usab siya aron ka mahulog sa pagpakasala. And there are times nga sa ikaduha niyang pagtintal o ikatulo, magmalampuson siya, gumikan kay ang Christian nag-careless, nahimong danghag. Dunay mga biblical examples ani mga kaigsuonan nga nagmadaugon sa unang temptation pero sa ikaduhang temptation napildi, gumikan kay nagrelax sa Kristohanon nila nga kinabuhi. Now ang gitudlo sa atong Ginoo niini nga passage is that kinahanglan gayud nga founded kita sa pulong sa Ginoo. Nakagamot kita sa pulong sa Ginoo. Gumikan kay ang pulong sa Ginoo lamang ang espada batok sa tanang mga pagtintal ni Satanas. 3 times nga gitintal ni Satanas si Jesus aron makasala batok sa Dios. 3 times usab nga gigamit sa Ginoo ang Biblia to combat Satan, to fight against Satan. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, it is written, nahasulat kini, nahasulat. So, gi-quote niya ang Old Testament passage, particularly the book of Deuteronomy. Ang buot ipasabot mga kaigsuonan, kung founded kita sa pulong sa Ginoo, kung namalandong kita kanunay sa pulong sa Ginoo, kung gatuon kita kanunay sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mo'y mahimo natong hinagiban
batok kang Satanas. Ang kamatuuran mo'y maghatag kanato og kagawasan. And you shall know the truth, and the truth shall set you free. And therefore, kung daghag karga sa kamatuuran sa pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing ug hunahuna, magmadaugon gayud kita sa tanang mga pagpangilad ni Satanas ug sa tanang mga pagtintal ni Satanas. Mao nga magbantay kita, mga kaigsunan. Makita nato sa account ni Luke sa temptation ni Satan sa atong Ginoo dito sa wilderness. Ang giingon dito, and so Satan departed until the opportune time. So, posible nga si Satanas mupahawa temporarily, pero mangita na siya og lain na usab nga higayon. Aron mutintal na usab kanato, and if we are weak, kung gadanghag kita sa atong Christian life, kung wa ta gatawag kanunay sa Ginoo, kung wa ta na malandong kanunay sa Ginoo, sigurado gayud kita nga mahulog sa pagpakasala. Hinaot nga himuon kita sa Ginoo nga kugihan sa pagpamalandong sa iyang pulong, pagtuon sa iyang pulong, pagampo ug pagsalig kaniya, mga kaigsuunan. Actually, we are fighting a defeated foe. Satan is already defeated. Pero bisan pa og pildido na siya, napildi na siya ni Jesus didto sa cross sa Kalbaryo more than 2,000 years ago. Doon naghapon siya yung mga activities. Di gyud siya muundang hangtod nga matapos ang atong kinabuhi nining kalibutan na until our last breath. Satan keeps on tempting us. That is why we have to yield to God at all times. The good news is that ang Ginoo nagsaad that He will never leave us nor forsake us. And prayer is one of His ordained means aron kita magmadaugon. Pero dili lang prayer, Bible study, pagtuon sa pulong sa Ginoo, pamalandong sa pulong sa Ginoo, ug pag-apply sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong barugan ang saad sa pulong sa Ginoo. It is our weapon against Satan. It is sharper than the two-edged sword. Mas hait pa kini kaysa espada nga duhay sulab. So sa atong prayer karong gabhiuna, let us pray scripturally. Let us pray standing on the promises of God. Barugan nato ang saad sa Ginoo diha sa atong mga pagampo. Hinaot nga nakigistorya ang pulong sa Ginoo sa matag usa ka nato niining taknaa. Magampo ta. O labing gamhanan nga Dios, salamat sa reminder that we need to be watchful at all times. Watch and pray that you enter not into temptation. Help us to be watchful and prayerful, and help us to study your word at all times, to meditate upon your word, and to apply your word in our lives, and to believe in anything that your word promises, and to obey anything that your word commands us to do. Salamat o Dios, ug tabangi kami sa mga pag-ampo nining taknaa. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.